mo kumahadlok. Mo karon ko. Lagi dad kami mapahaso. Wala man haso sa una. Ito kasi ano tikangkang. Dami karon sa Pilar Dam. Tadi harang tabon to anang gitapo. Kala. Nila maglagpad. Diyo na tao nila maglagpad sila. Dagagaadong dam. Nagban-ban ako nila promi. Kagilaay mo kusbay. Ang ara ko ila promi, malingan ko kag lakaw-lakaw man sila, magban-ban ko. Tara ginamang ka. Nabito nabutin ng isda dan. Kauban din ang intang tiri dan. Ini guys, mahadlok siguro ng budungo, ilagay na ito ng awas ni. Ako di kumahadlok. Wag na yung kabili bang tiri. Grabe isudla, halda gani diktabon to ah. Dala di hindi magkamahog. Mahadlok lagi ko. Wah, view ka adto nga niya. Biyo dang no, ngani dang no. Ngani Maka. lagi, ngani balik atan pantaw binigawas na sa. Maadyo naman eh. Suru-suru ito na eh. Pawa sa kalaay. Hapit na adlaw mo to nga. Maadyo ni nga ni buntag sa zuin mo makitaan kay kuan makawa sa stress. Lakaw-lakaw pod. Pasiingat pod ba? First ko manaraghangin. Sige ako balik-balik din sa una. Sa una pa kasud. Katong na nag-ubuya pa ko. Maasud dari. Tamay-tamajan. Hangin. Ngat dakat adong dam. Ganahan ko gingani. Kung tanaw. Tabo po rin sa katipunan nandiya. Mananaw ko dito karang nai. Hani, lamis daanan ba? Nilahos Milares Pilar Dam kay paglabay ng mas tindahan nila at Esther kay wa pa may abri. Karang mga naingan nga ako kunong nagminjo na sige gapog laag-laag. Naglaag-laag ko gang kauban na harang pang igusuon wa mo pud ingon nag-iniyat ko. Nalagi iban mo ingon nga ako kuno naminjo na sige kuno gahapon og laag-laag. Wa kuno koy beut. Kaning ang paggaglaag di man niingog ka ng kuan ko nag-iniyat nagbinurkat nga na nagkaning ang paglaag pod nananghid ko sa ginikanan sa tiguwang nako 30 na ko kapin mananghid gapon ko sa ginikanan bisag asa kong tunong okay ras nanay og si tatay og mulakaw ko kaning ang paggaglaag karon kira kay gang kauban aharang pang igsuon ato ko sa Valencia gang kauban dito sa Ate Prodelisa nako igsuon mga laki didto ug ato mis dagat sila pod ang kauban so ara ko sa Alicia. Di mo po kuganahan po sa bahay kay kuan nagi kanang nay aliwurusan ko kaya gamo silingan sige patugtog. Mao nang ara ko sa ila Florami. Lahi man gamang silingan dito mo patugtog kay grabe mo kasagaw ra magdisko. Maglagubuman. Hindi ko ganahan mamina maglabad dagang Sa ara ko sa ila Florami. Okay gang pamati. Makarelax ko kay sa ila Florami kay kuan mamingaw. Unsa? Awa gabi dito ko sila Florami. Ang dali ara na nakatug, wala ba dag-o. Kani maglakaw-lakaw lagi ko. Daghan si mahadlok. Kay ba siguro matumba ko sa agianan ng ana. Ug tukoran ko, ako magnangana danang butanga. Kay kani ang kinabuhi, ana nang gisalig sa Ginoo. Ginoo na bahala sa kinabuhi kay kuan lagi ako sakit sa kasing-kasing dala pa epilepsy. Ginoo na bahala sa kinabuhi ug asar ko taman ngana. Kay kani atong kinabuhi lagi di lagi hibaw-an. Kasi nga nang kaimtang aharang nga salag sa Ginoo og tanom. Ang gidaglingaw-lingaw kay og sige kog mukmuk sa bahay, samot ko stress. Suru-suru iwan ko na promi. Matamingan man pud nga umato ko sila promi maglakaw sila. Mao na nga uban ko nila. Malingaw ko ni. Awa karon buntag sa zoo. Di ana may dari sa kuan. Pilar Dam kay nalingaw na ko tanaw sa palibot. View ka na. Ilimol pod di pa ko rin sa doon sa Manila kay wa pa siya nakapahimo og kanang nay kwarto sa pisto wa man ko hubaken og aso nga na
Magsige man sa kong hutoy. Maong isa kong ingnan nga di sa amo ko madto. Mao na nga. Lamang tuson sa kamingaw. Okay ra man na. Saan kahimtang karon nga bagong kasalan sa agbana to anak bering para og trabaho. Di ra pud ako na nga ni daghan. Kada di mga asawag siman. Kung bijaan naman pala sila magkasal kamo saka na pagbarko ilang bana. Kaya naman ang kamingaw basta naa na may komunikasyon. Kami nilimol maka-video call me buntag. Kaya kagabi di na kay busy na siya. Okay ra ko kasabot na ko. Daghay mga tao nga nahadlok sa kinabuhi. Aga ko bisag nga ni ang kahimtang lagi nga masakit ko kasing-kasing. Hindi ka nang napa-epilepsy. Daghan di mahadlok nga na. Ako ra kuno sa mga lakaw-lakaw. Kaya na mo si panahon nga. Ako ra sa mo biyahe. Karang mato ko Valencia. Kaya naguli na ho. Ako ra sa. Di mo ko mahadlok. O karagaling na ho karang may mato ko Manila ako ra sa. Di mo ko mahadlok kay bisag sa oras ha. Pwede to ko sa Ginoo. Kada ang kinabuhi ang gisalig sa Ginoo ako mahadlok. Manikawot pug ko nga. Pun ko na magalit ko sa Ginoo. Adto ko media kapatunong. Mauna ka ng mga tao nga ng comments og daatan sang vlog haron sa nang kasagdan. Kaya masira ka search ang kinabuhi jud. Mas makasama na tong judge ka sa tao. Nga wa ka kahibaw sa isang gibati. Wa ka kahibaw kun sa isang pinagdaanan na ng tawana sa imo pang pasakatag istorya. Mao nang dakong saan ang ingana og imong hilabtan ng tao. Mao nang kita dito ta ang imong hilabot. Ang atong mga batasan sa 2023 mga dautan. Ang hilabtan ng mga martis. Di na natudad sa 2024. Ay ko an ra ba pud karanay lain nagpanahon ron. Murag hapit na siguro balik ang Ginoo. Kadaghan mga nanghitabo. Di apa ko dari sa lazo-lazo. Jatora sila pramertos tumoy. Ni mo ko magbakler ako. Or exercise lagi pud. Aron paninton pagbog. Basta ako kay kada ang kinabuhi aron gisalig sa Ginoo. Kuwata daw karang may karon sa taman. Arang ginauling akong kinabuhi sa mga dos Ginoo nga tagaan pa ko rin sa og taas nga kinabuhi moabot pa kog 100 ka tuig daning kalibutan bisag na ako giinom nga maintenance. Tapos marami to ang tumutukong. Hapit na ko. Laso na ito malipin ang gilakwan. Tapos marami nagtukong sa atubangan. Nag-uwa si grupo si Zanaho kay laso maghang gilakwan sa dugay mo ko nakalugsong. Na, klaro man kaya gisang bonnet green. Na, nagbarag na. Nala. Dang! Hala, ito na ta? Nagsabag-sabag pag ko. Ha? Hala, ginuo ko. Naitag nas undoy. Kasabar ako. Nagkuama ko sa pinagpahuhay. Nalubuningkod. Abi man na, huwag ka nang nai. At wala pag-aras na tos karsada. Kamala na ipagkaon. Darara? Hala? Ansa? Uwa man talaga sinabot. Video na rin na muli lang. Lugong ko na ito. Higitag singgit. Minaw eh. Kaya tao. Dahong kalakang. Singgit na rin. Pagdali. Oo, tiguro ka din. Kaya ka pasabot. As lang ito pa ka nasapdanan na ito. Tara. Mana yung ito karon. Kiniog ko. Manguli naman ekonomi. Arap pa na itong zabag-zabag. Agaring lakaw ang nasuwa di ay. Dito na kugikan. Tama. Dito sa tumoy. Hindi ka lalakang na. Kaya mapahuhay mo ko singan eh. Lingkod ko daan eh. Hindi alakaw na po. Pahuhay na po ko sa sakayangan eh. Siya mo pahuhay. Uy na. Ano limahaw naman kang tae? Ha? Limahaw naman kang tae? Kalibang ka rito? Uy. Kasi nakakama kang tae. Oo, dito ka sinabot lang.
Abi ka jud ko karne. Aturas daton pa kanon sa lain na pong kuan. Hindi ko gusto dili ka makita niya ka parang ka wa kay kauban. Hindi ko pagla ko dari kay makita ka to. Di mo kumahadlok. Mo karang ko. Lagi eda kami mapahaso. Wala man haso sa una. Ito kasi ano tikangkang. Di ako po yung mga laki nagabay-labay no, TikTok lagi sila. Uy, picture ko no. Di mga, kung ano, mga guwapitos. Sugali siya raday ni. Di mga guwapitos sa Alicia, mga single pa siguro ni. Ako picture rin sabi. 1, 2, 3, smile. Isa pa, karang muro ang lipaza. 1, 2, 3, smile. Karang murag nakadaw, gugluto nga, 50 million. Ano, maning click. Tanawa ko no. Tanawa ko no, nakuha ba? Ani pa picture ka. 1 2 3 na namin ka nakuha. Nakuha. Maazo ba? Ano ito mga uyab, ganun nagsulusulo naman no. Wow, magtagbo pa guro sila. Pambungan. Ha? Ay, mga kagayo. Kasal. Uyab. Di abaga dyan. Araw ko no, de mga uyab da mga palanglang. Sa mga kagwapo ninyo, mo yung mga uyab. Pero nasa gusto mo eh. Bitaw lang mo to sa milong kayo pagkalpo sa bata kaya lasin na. La sige. Pangita ng uyab kay bong tuig na. Sayang, gwapo. Kita ko sa buhok, kaya na high blood hindi. Hindi nga nagang kilaw ko sa nili. Wala lagi ko nakadangog kay. Ano pagkaos buhok, kaya kung siguro wala makitin. Ang luzo akazu. Ala, sorry dang. Wajud ko nakadangog gumugutan kasi nabot am nungkog diha pa kan ay tis undoy dang. Di na ko pasak dun. Nagpapicture ni mo dang. Eh. Kaya naman namin rin yung dress na laan mo dari gamay kas dalton. Nah, lagi na sirbato na lagi. Dalton na. Kaya kamao naman umislit. Alam mo man po dag tanaw nga na no nga may pamilya. Diyan ay anak. Iro na naman yung anak. Ako lang kayo mali pa ko ninyong tulo ni Dalton og ikaw magtanaw. Pero happy family ba? Lamiun. Iro pag iro po. Happy family aga lamang imong anak iro ra lamang. Di juga na pasakden ron. 23 na laman. Ha? Hindi ako maminaw. Ansa? Papicture mo na ah. Wa pa guys Dalton ang gawas. Hey, dali na mapapicture mo di. Mga kagahi og malabay mo daring katipunan public market magkatabog na karandira dari nga nay tindira nga gwapa na para ana isuon. Dai isa mga niluto daring lamian dai. Kuani siya balbakuwa. Ano ti? Bulalo. Bulalo ni dai ko dari bulalo. Tingnan sa bata, bulalo. Tiil sa baka. Minudo nga baka. Ngawa ang lami anak ato. Ang baka, enja balbakwa Nga dapoy balbakuwa nga parit sa baka. Pwede ko house katatay. Ay, kasi mga ganun eh. Se? Dinugan? Bawa mo sa dinugan. Mga nagdinugan. Kuha na pa ni beef stick. Punta sa ah! Da. Yung mga kagahi, palit na maris. Tindahan ni Yaya. There is public market sa Katipunan, Alicia, Bohol. Ay, ano ko nang laparo? Naadap din sa kasara. Dali ako le.